Ang pamilya, wa jud ayon yung Nga. pamilya, labo pa estoro family. Nya luhag ka. Ayun nagigkumpiyansa kay ngano. Tiguang na biya ka. Di na ka nil cutter. Kung ka og bihag. Akong bag na ba ka na, oh, taga si Kukus Papa. Ay ako rin ko na ko. Tambay na bugas me. Usutan. Okay basig balik ko kunya tulog mo dre. Di mi katug diri pa kay hugok kay balay ang mga bata kay daan. Matug unta mi diri kung di ka okay nya, okay naman day ka. Ay okay. Di man day ka luya. Kuloya go lakaw-lakaw mo ko. Patagaan ti kag cellphone ha, katong touchscreen isa para magtanaw-tanaw na lang ka diri kuan ba. Di ka layo, di gidala ni mo cellphone nga block kay hatag ko na ko ni Papa. Uy, nasa balay. Ay muli pa man day ko di sunod kana ko schedule iriban. Daron tra ko ako hatag sa imuha kay para makakontak ka sa ko atong paitan og SIM. No na si Klaro na mo pamilya dayo. ingon na si Diesel. Di ko musugot si Diboy mo drive. Pitsang. Ang pamilya, wa jud ayon yung Nga. pamilya, labo pa estoro family. Nya luhag po kuno tayo sa motor. Ang buti mong pamilya. Oy. Ingon kuno pitsang. Pagtarong bakit matumba ta? Ay, mo kapatid. Mo So, anak. so, tayo, pero kita, kiata ni mo pirmi boy, oy. Wala ko labot, anak. Kiat yung kay ka boy. Kung di ata kuno sa motor. Hala, eh, sige.